Niining panahon nga ang putling ebanghelyo gihagit sa mga hiwi nga pagtulunan. Kinahanglang mo barog ang mga tinunan ni Kristo sa pagpakigbisog sa paglaban sa pagtuo nga makausa ug alang sa tanang panahong gihatag sa Dios ngadto sa iyang katawhan. Mao'y hinungdan nga namugna kining tulumanon ang putling ebanghelyo. 30 minutos nga pagsabwag sa tinuod nga ebanghelyo kauban ni Pastor Jeremias hangad ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Ang putling ebanghelyo. Special greetings sa atong mga regular nga tigpaminawan sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan sulod sa 8 na katuig karon ug espesyal usab nga pagpanimbaya sa akong 97 years old nga lolo nga si Lolo Isabelo Lauri Sr. ug sa akong 75 years old nga nanay nga si Nanay Kunsi nga naminaw karon. Alang sa pagpamalandong sa pulong sa Ginoo, please turn with me to Romans chapter 9 verse 4 hangtod sa verse 5. Ang gingon dinhi mga kaigsunan. Mga Israelita sila, ilaha ang pagsagop, ang himaya, ang mga saad, ang paghatag sa balaod, ang pagsimba ug ang mga saad. Ilaha ang mga patriarka, ug gikan sa ilang kaliwat sumala sa unod ang Kristo, nga mao ang Dios sa tanan, dalaygon hangtod sa kahangturan. Amen. May the Lord bless the proclamation of His word at this moment. Sa atong pagsulod sa chapter 9 mga kaigsunan sa libro sa Roma, atong nakit-an nga si Pablo na usab ang dagan sa iyang emotion, sa iyang pagbati, sa iyang pagsulod sa chapter 9. Human nga iyang gilarawan ang dagko kayo nga mga panalangin sa atong pagkahiusa ngadto kang Kristo, misantop dayon sa iyang hunahuna ang iyang mga kaliwat sa unod. Ang mga Hudiyo, naguol kayo si Apostle Paul, gumikan kay hangtod karon. Ang mga Hudiyo gahi kayo ang ilang kasing-kasing ug nagdumili gihapon sa ebanghelyo sa atong Ginoong Hesukristo. Miingon si Pablo nga kung pwede palang unta nga siya ang matangtang gikan sa libro sa kinabuhi, maluwas lamang ang mga Hudiyo. Mas pilion niya nga mahitabo kini, pero imposible kini mga kaigsunan gumikan kay ang tanan nga anaa diha kang Kristo walay makapahimulag kanila gikan sa gugma ni Kristo. Si Pablo naghisgot mahitungod sa mga Hudiyo na hangawa kayo siya ug adunay duha ka rason nganong mao kini ang gibati ni Apostle Paul. Una, gumikan kay ang mga Hudiyo kaliwat niya. Si Pablo Hudiyo sa tribo ni Benjamin. Aduna sila'y mga common nga mga kaliwat, mga ginikanan ug ang mga saad sa Dios gihatag ngadto sa mga Hudiyo. Ang gisaad nga Mesiyas miabot dinhi sa kalibutan pinaagi sa mga Hudiyo. Ikaduha, gumikan kay nagtinguha si Apostle Paul nga matangtang ang pader nga nagbulag taliwala sa mga Hudiyo ug sa mga Hintil. Gumikan kay diha kang Kristo, ang mga Hudiyo ug mga Hintil usa na lang, dili na sila nabahin, usara sila diha kang Kristo. Ang giingon sa Galatians chapter 3 verse 28 hangtod sa 29, walay Hudiyo o Griego, walay ulipon o gawasnon, walay lalaki o babayi, tungod kay kamong tanan usara diha kang Kristo Jesus. Ug kung iya kamo ni Kristo, mga binhi gayud kamo ni Abraham, mga manununod sumala sa saad. So wala na di ay Hudiyo ug Hintil pa diha sa Ginoo. Ang duha gihimong usa pinaagi kang Kristo. Mao kini ang gipasabot ni Pablo sa Ephesians chapter 2 verse 13 and 14. Ang giingon dinhi apan karon anaa na diha kang Kristo. Kamo nga kaniadto layo gipaduol pinaagi sa dugo ni Kristo. Tungod kay siya ang atong kalinaw nga iyang gihiusa ang duha ug pinaagi sa iyang unod giguba ang tungang pader sa panagbangi nga nagpabulag sa duruha. So klaro kayo sa nga tanan nga atubangan sa Ginoo wala nay Hudiyo, wala nay Hintil, ang duha usa na kung anaa diha kang Kristo.
ang giingon ni Pablo sa chapter 1. Posible gayod ang kaluwasan sa parihong mga Hudiyo ug mga Hintil. Romans chapter 1 verse 16. Ang giingon din hiyo, kay wala nako gikaulaw ang ebanghelyo tungod kay gahom kini sa Dios alang sa kaluwasan sa matag magtutuo, una sa Hudiyo ug maingon man usab sa Griego. So, ang kaluwasan available sa parihong Hudiyo ug mga Hintil. Apan subo pamalandungon nga sa kapanahunan ni Apostol Paul ug hangtod gani karon, ang mga Hintil nahimong magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Daghan kaayong mga Hintil ang nahimong Kristohanon, samtang ang mga Hudiyo nagpadayon sa ilang pagkadili matinuuhon. Gahi kaayo ang ilang kasing-kasing. Gisulat ni Pablo ang sulat sa mga taga-Roma ngadto sa iglesia nga mga Hintil. Gamay ra ang mga Hudiyo nga mga members didto. Ug nangagpas si Pablo, gumikan kay nasayod siya nga ang kasing-kasing sa tawo garbuso, basin og ang mga Hintil magpresume nga gipasagdahan na sa Ginoo ang mga Hudiyo, gitangtang na sila, wala na sila ilabot sa kaluwasan. Mao nga sa chapter 9, chapter 10 ug chapter 11 sa iyang sulat mga kaigsunan, gipasabot gayod ni Apostle Paul nga dili kana tinuod. Wala gyud gitangtang sa Ginoo ang mga Hudiyo sa iyang plano sa pagtubos. Busa ang mga Hintil dili kinahanglan nga magpasigarbo ug hinaot nga sundan nato ang atong pagtuon dinhi sa kahanginan, gumikan kay lawom nga theology ang atong ginabatbat dinhi sa kahanginan alang sa pagtulunan sa tanan. Sa chapter 2 sa Book of Romans, gilarawan ni Pablo ang tinuod nga Israel. So doon na di ay peke nga Israel, doon na po'y tinuod nga Israel. Ang tinuod nga Israel kuno, sumala sa chapter 2, dili sumala or pinaagi sa unod or kaliwat sa dugo mga kaigsunan. Ang giingon dinhi sa Romans chapter 2 verse 28 and 29, tungod kay ang usa ka tawo dili Hudiyo sa gawas lamang, ni ang pagtuli dili sa gawas o sa unod, kundili ang usa ka tawo Hudiyo sa kinasuluran, ug ang pagtuli mao ang pagtuli sa kasing-kasing, sa espiritu ug dili sa letra. Ang iyang pagdayeg dili gikan sa mga tawo, kundili gikan sa Dios. Ang tinuod di ay nga Hudiyo espiritual, dili physical mga kaigsunan. Mao nga gipasabot gayud ni Pablo nga kung ikaw anaa kang Kristo, bisag Hintil ang imong kaliwat, pero nahiusa ikaw diha kang Kristo, kaliwat gihapon ka ni Abraham spiritually. Tungod kay ang tinuod nga Hudiyo, ang tinuod nga Israel, spiritual Israel. Kung magtutuo ka diha kang Kristo, whether Hudiyo ka or Hintil, then you belong to the true Israel of God. You are a true spiritual Israelite. Apan ang natural question mga kaigsunan mao kini, duna by distinction ang pagka-Hudiyo mga kaigsunan? Is there any advantage then to being a Jew? Duna by benefit kung ikaw Hudiyo? Gitubag kini ni Pablo sa Romans chapter 3 verse 1 and 2. Ang giingon dinhi, unsa bagayod ang pagkalabaw sa mga Hudiyo? Uunsa ang pulo sa pagtuli? Daghan kaayo. Una sa tanan, gisalig ngadto kanila ang mga pagtulunan sa Dios. Gumikan kay ang pagpadayag sa Ginoo sa iyang kaugalingon, una niyang gihatag ngadto sa mga Hudiyo. Pinaagi sa mga Hudiyo, mga kaigsunan, na batunan nato ang Biblia. Gumikan kay ang mga propeta ni adtong unang kapanahunan, diin ang Ginoo nakig-istorya, mga Hudiyo, walay mga Hintil at that time mga kaigsunan. Kung sa series pa, nauna ang mga Hudiyo, misunod ang mga Hintil, pero nagkauban ra silang duha, eventually diha kang Kristo. Dili nato ikalalis nga priority gayod ang mga Hudiyo. Gumikan kay sila ang nauna. Gikan pa sa sinugdanan ang Israel aduna gayoy advantage. Ingon nga usa ka nasod nga pinaagi kanila ang panalangin mikuyanap sa tibuok kalibutan. Ang tanang mga saad sa Dios ni adtong karaan miabot pinaagi sa Israel. Gipili sa Ginoo si Abraham ug nakigsaad ang Ginoo kaniya. Ug gihatag sa Ginoo ang iyang partikularmente nga mga saad ngadto kang Abraham. Gisaad ngadto kaniya ang yuta,
gisaad ngadto kaniya ang katawhan, dako kayo nga katawhan sa Israel, kaliwat nga dili gayod maihap, o gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham ang usa ka nasod nga gipili above every other nation sa tibuok kalibutan. And most important of all, gisaad sa Ginoo ngadto kang Abraham nga pinaagi sa iyang binhi mapanalanginan ang tanang mga kanasuran. Ang binhi ni Abraham nga buot pasabot niini ang atong Ginoong Hesukristo, gumikan kay si Hesukristo kaliwat man ni Abraham. So pinaagi gayod sa Israel, gipadayag sa Ginoo ang iyang kaugalingon ngadto sa tawo. Dunay advantage ang pagka-Israelita diha sa unod, mga kaigsuunan. Ug sa sulat ni Pablo sa basahon sa Roma, adunay 8 ka mga advantages nga iyang gipasabot kanato nga nadawat sa mga Hudiyo apan natuman na diha sa atong Ginoong Hesukristo. Kung atong talikdan ang atong Ginoong Hesukristo, atong gitalikdan kini nga mga advantages. Una, ang pagsagop ingon nga mga anak. Ug sa atong teksto karon, mga kaigsunan, this is the only verse in the New Testament nga gigamit ang pulong nga adoption o pagsagop nga nagpasabot sa nasod sa Israel. Kay kasagara manggod sa Biblia, ang pulong nga pagsagop, ang buot ipasabot niini ang mga anak sa Dios nga mga magtutuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang giingon sa Romans chapter 8 verse 15. Kay wala ninyo madawat ang espiritu sa pagkaulipon aron mahulog pag-usab sa kahadlok. Apan nadawat ninyo ang espiritu sa pagsagop. Ingon nga mga anak nga pinaagi kaniya, mutawag kita og Aba, Amahan. Pero nasayran sa Israel ang but ipasabot sa adoption. Gumikan kay sa daang tugon, sila gayod ang gipili ingon nga mga anak sa Dios, mga katawhan sa Dios. Adunay special relationship with God ang nasod sa Israel. Apan ang pagsagop sa Dios sa nasod sa Israel, anino lamang kadto sa pagsagop sa Ginoo sa tinuod nga Israel composed of Jews and Gentile. Ang iglesia, ang church, ang mga magtutuo diha sa atong Ginoong Hesukristo, kita ang tinuod nga Israel. Ikaduha nga advantage sa pagkahudiyo nga gihisgutan ni Pablo mao ang balaang himaya, the divine glory. Nasayran sa Israel kung unsa ang pagbati nga anaa diha sa presensya sa Dios, ang himaya sa Dios. Nasaksihan nila ang napulo ka mga silot nga gipahamtang sa Dios sa Ehipto nga wala na apil ang Israel. Nasaksihan nila ang haligi nga kalayo nga nag-uban kanila sa ilang pagpanaw didto sa kamingawan. Nakita nila ang himaya sa Dios didto sa bukid sa Sinai. Ang himaya sa Dios mipuno sa tabernakulo ug sa temple ni Solomon na sinatian nila kadto, mga kaigsunan, usa ka distinct nga panalangin sa pagka-Israelita. Ang ikatulo mao ang mga saad. Nakigsaad ang Ginoo sa katawhan sa Israel, pero ang tanang saad sa Ginoo, ang katumanan ni adtong tanan, anaa diha sa atong Ginoong Hesukristo, but the covenants were given to the nation of Israel. Mga covenant people sila kung pagatawgon, mga piniling katawhan sa Dios. Ikaupat nga advantage, sila ang unang nakadawat sa balaod sa Dios, ang napulo kasugo. Anaa kanila ang sugo nga nagtudlo kanato, nagpunting sa mga katawhan sa atong panginahanglanon sa pagkamatarong nga anaa lamang diha sa atong Ginoong Hesukristo. And more important, ang Israel, gitugyanan sila una sa pulong sa Dios. Ikalima nga advantage, ang temple worship or temple service. Gihatag sa Ginoo kanila ang pagsimbang tinuod sulod sa temple. Katong mga halad, mga sacrifices, balaan nga dapit. Well, anino katong tanan sa tinuod nga halad ni Kristo nga iyang halad didto sa cross sa Kalbaryo. Iyang gipaula ang iyang dugo alang sa kapasayloan sa kasalanan sa tanang mga magtutuo kaniya. Ikaunom nga advantage, anaa kanila ang mga saad, the promises. Gi-entrust kanila ang mga saad nga natuman ang tanan diha kang Kristo. Ikapito nga advantage, anaa kanila ang mga patriarka, si Abraham, si Isaac ug si Jacob.
Pinaagi kanila miabot ang Mesiyas, ang manluluwas dinhi sa kalibutan. Ug ang pinaka-advantage nga unang nadawat sa mga Hudiyo, ang ikawalo, miabot ang Mesiyas pinaagi sa mga Hudiyo. Gumikan kay niadtong nagpakatawo ang atong Ginoong Hesukristo, nagpakatawo siya ingon nga Hudiyo. So dili gayud tiaw mga kaigsunan ang mga benefits nga nadawat sa mga Hudiyo. Pero aduna usab sila'y dako kayong tulubagon. With these blessings came high accountability. Ang giingon sa Matthew chapter 11 verse 21 hangtod sa 22. Gihisgutan sa Ginoo ang mga syudad sa nasod sa Israel nga nakadawat og dako kayong panalangin pero nagpabiling gahi, mas tunglohon pa sila sa Ginoo kaysa sa mga syudad sa daang tugon, ang Sodoma ug ang Gomora, ang Tiro ug ang Sidon. Gumikan kay ang giingon ni Kristo dinhi, alaot ikaw Corazin, alaot ikaw Betsaida, kay kung ang dagkong mga buhat nga gibuhat nganha kanimo, gibuhat paunta ngadto sa Tiro ug Sidon, kaniadto ra unta silang naghinulsol uban ang pagsulob og sako ug mga abo. Apan sultihan ko kamo, mas gaan ang alantuson sa adlaw sa paghukom alang sa Tiro ug Sidon kaysa alang kaninyo. Na-realize ba nato mga kaigsuunan nga dako kaayo ang panalangin nga nadawat sa nasod sa Israel pero nagpabilin sila nga gahi, trahedya gayod kini mga kaigsuunan. Busa kinahanglan gayod nga magmatngon kita. Ang mga Israelites, they were a people of such hope of promise. Naglaom gayod sila sa saad nga tumanon sa Ginoo. Apan niadtong gituman na pinaagi sa pagpadala sa iyang bugtong anak nga si Hesukristo, niadtong natuman na wala nakit-i sa mga Hudiyo nga natuman na diay. Nga si Hesukristo na diay ang katumanan. Nakita kini ni Pablo, maugani nga naguol gayod kaayo si Apostle Paul mga kaigsunan. Niadtong nagwali si Pedro sa mga Hudiyo sa Acts chapter 2, gihisgutan ni Pedro ang mga saad nga nasayra ng daan sa mga Hudiyo. Ang mga propeta nagtagna na gayod mahitungod kang Kristo. Niadtong si Esteban nagwali ngadto sa mga Hudiyo, nagwali siya ingon nga mga katawhan nga aduna nay kahibalo. Nasayod na sila sa mga saad mahitungod sa pag-abot sa Mesiyas. Si Pablo usab nagwali mahitungod kang Kristo. Ang mga Hudiyo dili gayod ignorante, busa dako kayo ang ilang tulubagon at tubangan sa Dios. Gumikan kay nagpagahi gayod sila sa ilang kasing-kasing hangtod karon tuig 2026. Kung buhi paunta si Pablo hangtod karon, maguol gayod siya og samot kay nagpabilin gihapong gahi ang mga Hudiyo. Aduna sila'y dako kayong advantage pero wala gyud nila makit-i ang mensahe sa ebanghelyo. Wala nila makit-i nga sila mga makasasala at tubangan sa Dios o gikinahanglan nila ang atong Ginoong Hesukristo. Wala nila makit-i nga ang pagkamatarong ni Kristo ug ang iyang sakripisyo pinagi sa iyang kamatayon ug pagpaula sa dugo mao ang kasulbaran sa problema sa sala. Wa po nila makita ang ilang problema sa sala mga kaigsuunan. Niadtong miabot ang Mesiyas, ang ilang konsepto sa Mesiyas, usa ka yutan-on nga hari nga magpahimong dato sa Israel, magpahiling kawas sa Israel gikan sa pagkaulipon sa Roman Empire. Wa gayud nila makit-i nga ang tuyo sa Mesiyas sa pag-anhi dinhi sa kalibutan is that maluwas sila gikan sa pagkaulipon sa sala. Wala makit-i sa mga Hudiyo, apan nakit-an sa mga Hintil. Nakit-an usab ni Pablo, Hudiyo si Pablo, usa si Pablo sa pipila ka mga Hudiyo nga nakakita, but the vast majority of the Jews, wa gyud nila kini makit-i mga kaigsuunan. Adunay dako kayong panalangin unta nga nadawat nila gikan sa Ginoo, pero wala nila dawata ang Mesiyas niadtong mianhi dinhi sa kalibutan. Mao nga dako gayud kaayo ang ilang tulubagon. Gumikan kay dili sila mga ignorante. Nasayod sila sa mga saad sa Ginoo. Nagpabilin nga rebelyoso ang ilang kasing-kasing, busa ang gingharian gitangtang sa Ginoo gikan sa mga pisikal nga kaliwat sa Israel ug gibalhin kini
ngadto sa iglesia sa tinuod nga Israel, and the true Israel is composed of both Jews and Gentiles. Wala na may Hudiyo, wala na may Hintil, diha kang Kristo. Of all people, they should be the one to recognize the Messiah. Pero wala gayud nila ma-recognize ang atong Ginoong Hesukristo. Ironically, of all people, sila ang nagpabiling gahi hangtod karon nga nagsalikway sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nga nagdugo gayod ang kasing-kasing ni Pablo na samaran kaayo. Pero ayaw paghunahuna mga kaigsuunan nga exempted ka. Gumikan kay nadawat nimo ang pagwali sa ebanghelyo, nadawat nimo ang pulong sa Ginoo. Dinhi sa Pilipinas ug pinaagi sa atong panagsibya dinhi sa kahanginan, nadawat ninyo ang pagpasabot sa pulong sa Ginoo. Duna kamoy advantage nga nadawat. Ayaw kini og kamasai higala. Gumikan kay with the advantage nga nadawat ninyo, adunay dako kaayong responsibility. Nasayran ninyo dinhi sa kahanginan nga ang kaluwasan pinaagi lamang diha kang Kristo. Nasayran ninyo dinhi sa kahanginan nga ang tawo dili gayud maluwas pinaagi sa iyang maayong buhat. Gumikan kay ang buhat sa tawo trapo lamang kana atubangan sa Dios. Nasayran ninyo dinhi sa kahanginan nga ikaw ug ako nahailalom sa tunglo sa Dios gumikan sa atong pagsupak, pagrebelde batok sa awtoridad ug balaod sa Dios. Nasayran ninyo dinhi sa kahanginan nga ang atong good works bisan pa og patyon tadtaron ang atong lawas dili gayud kana makatangtang sa atong salaod at tubangan sa Ginoo. Nagpabilin kita nga tinunglo apan nasayran usab ninyo dinhi sa kahanginan nga ang problema nga dili nato masulbad gisulbad sa atong Ginoong Hesukristo. Gumikan kini sa gugma sa Dios, iyang gipadala ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo isip kapuli. Gumikan kay ang requirement sa Ginoo alang sa kaluwasan 100% nga pagsunod sa sugo sa Ginoo nga dili gayud nato mabuhat mga kaigsunan. Wala gayoy tawo nga naka-perfect sa pagsunod sa balaod sa Dios. Mao gani nga gikinahanglan nato ang pagkamatarong ni Kristo. Si Kristo ang substitute. Ug niadtong mianhi si Kristo dinhi sa kalibutan, iyang gisunod ang tibuok balaod sa Dios on our behalf. Ug ang ikaduha nga requirement sa kaluwasan mao ang 100% nga bayad sa sala, 100% nga halad alang sa kasalanan. Ug tataw kayong giingon sa Biblia nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Kung walay pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan sa sala. The only sacrifice acceptable aron mapasaylo ang atong sala mao ang sakripisyo sa dugo. Dili nato kana mabuhat bisan pag magpenitensya ka ug kamilyon ka higayon, imong bunal-bunalan ang imong lawas, imong pasakitan ang imong lawas, dili ma-impress ang Ginoo ni ana mga kaigsunan. Bugal-bugal kana ang bugtong nga sakripisyo nga madawat atubangan sa Ginoo aron mapapas ang sala sa mga katawhan mao ang sakripisyo sa iyang anak nga si Hesukristo nga nahitabo more than 2,000 years ago didto sa krus sa Kalbaryo. Og isip pagpamatuod nga gidawat sa Dios ang sakripisyo sa atong Ginoong Hesukristo, nabanhaw siya gikan sa mga patay, resibo kadto nga natagbaw ang hustisya sa Ginoo. Ug karon higala gumikan kay nasulbad na ang hustisya sa Ginoo, ikaw nga makasasala makadawat niini nga gasa sa kaluwasan kung ikaw maghinulsol sa imong sala ug muduol kang Kristo, mudangup kaniya, musalig kaniya, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Nasayran nimo ang tataw nga mensahe sa ebanghelyo. Wala kini masayran sa millions of people in the world apan dinhi sa kahanginan nadawat nimo ang tataw nga mensahe sa ebanghelyo. Aduna kay dako kaayong tulubagon higala kung nagpabiling gahi ang imong kasing-kasing, kung nagpabilin nga mapasigarbuhon ang imong kasing-kasing ang naghuna-huna gihapon nga pinaagi sa imong pagkabuutan, pinaagi sa imong buhat, maluwas ikaw. When in fact,
Pila na kahigayon nga gipasabot nato dinhi sa kahanginan for 80 years now, magsiyam na katuig nga ang kaluwasan dili pinaagi sa buhat kundi pinaagi lamang sa grasya. Kung imo gihapon kining balibaran higala, dako kaayo ang imong tulubagon. Busa niining taknaa once and for all, hinulsuli ang imong sala ug saligi si Kristo lamang, ingon nga imong bugtong Dios ug manluluwas. Buhata kini karon dayon kay basin ug ugma ulahi na ang tanan. Amen. Gathered here within this place, we can share in God's redeeming grace. There's no room for doubt or fear. We can feel His presence here as we face each passing day. We will serve and honor and obey. And if hope should start to dim, we will know our trust is in Him, and we will keep our faith alive. God will always be our guide. Through the darkest night, we will see God's light. We will keep our faith alive. We will live as God has planned, though at times we may not understand. Many things we may not see, but His grace will help us believe. From His word we learn the truth. Through His power we all are born anew. With His strength we will not fail, for we know our God will prevail, and we will keep our faith alive. God will always be our guide. Through the darkest night, we will see God's light. We will keep our faith alive. When we share the love He gives, all the world will know that we are His. In Christ's name we stand as one, and through us His work will be done. Help us to keep our faith alive. Holy Spirit, be our guide. Through the darkest night, let us see Your light. Make us keep our faith alive. Make us stand as one till Your work is done. Make us keep our faith alive. Alang sa dugang nga mga pangutana,
mahimong mo text kang Pastor Jeremias hangad sa 0935-744-3030.